Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon ngayang nahimutan usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, na sayod ka naman nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw kini. Kini nga atong ministry nagasugod kini ni adtong tuig 2017. So mga 5 na katuig kita niining atong pagtuman sa mando sa Dios nga atong isang yaw ang mayang balita sa kaluwasan ug isabwag ang mga kamatuoran sa Dios. Busa niining adlaw mangandam kita sa itong kaugalingon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan punaan kita sa Espiritu Santo, dumalahon kita niya aron kita makasabot sa itong pagatunan nga pulong sa Dios. Busa sa mas naandan atong gisunod kining atong tatalamdan nga magsusi sa atong kaugalingong kalag kung nanabay mga sala nga itong nabuhat ni ining adlaw o gikinahanglan nga ato kining isugid nito sa tubangan sa Diyos nga amahan o privately and directly to Him. Isugid atong tanan kay iyang saad man nga iyatang pasayloon sa diha nga atong isugid kini ang kuno natong nabuhat kini mga sala. Busa ang 1 Juan 1:9 mao man kini atong baruganan nga kita mapunan sa Espiritu Santo og kini gitawag sa English og rebound technique sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Binisaya kung isugid ang atong mga sala siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Og diya usab sa tugon sa Dios diya sa mga buhat 16:31 kini nagatugon ngadto sa mga dili magtotoo nga unta sila makaamgo sa mayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So mao ka nang buhaton na sa dili magtotoo, sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ning adlaw atong susihon atong tagsa ka kalag pinagi sa hilom nga pagampo. Magampo ta. Balangan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imong gipadayon sa paglihok sa among kinabuhi. Grasya nga imo kaming gidala dinhi sa magkasapa og magapadayon kami sa among espirituhanong pagbuylo, spiritual momentum sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Wani kami karon tangtang mga babag nga sa mga nauna, mga tawhanong pangunahuna, mga daotang pangunahuna, mga ngilad nga unahuna, kini nagampo kami nga kini iwakli kining tanan o magatutok lamang kami sa imong kamatuoran nga mao lamang ang kanunon sa among
tagsa kakalag ingon nga imong mga anak. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga silingan, o apil na atong mga kaparintihan, o ang atong mga isig ka magtutuo. Welcome na usab kaninyong tanan. Giabi-abi kamong tanan. Mainiton kamong giabi-abi. Okay, padayon ta sa atong gitunan nga topic, the Christian way of life. Okay? Atong ipadayon, diin kita muhunong kagahapon. Una sa tanan. Kung maningkamot ka, okay ni, this is addressed to you, fellow believer. Kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, pinaagi sa imong kahimuan, gawa sa pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Ang sangputanan rabaniana, mao ang buhat sa imong unod, nga gitawag ta og tawhanong maayo, human good. Kung imong tugutan ang Espiritu Santo, nga maoy mo duma sa imong kinabuhi, ang resulta niya na mao ang Diyos nung maayo, divine good. Diyan sa Isaias 64:6 nga popular nga bersikulo nagkanayon kini, sama kami sa taong hugaw, o ang among matarong nga buhat sama lamang sa mahugawng trapo. Nawangay tang matngunan nga ang magtutuo ra kinsa napunan sa Espiritu Santo mao'y makapagawas o makabuhat og Diyos nung maayo o makahimaya siya sa Dios. Ang 1 Corinto 3:11 ngadto sa 13 nagsulti niini, kay wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, kugon o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kiniibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Masayon ra ang atong pagkakita nga ang kalayo sa Diyos ng paghukom musunog sa hingpit o sa tibuok nga kahoy, kugon ug dagami. Ang bulawan, plata o bililhong mga bato nga Diyos ng maayo, dili kini sila masunog. Ug mao'y hinungdan nga gantihan kita sa Dios tungod kanila didto na sa eternidad. Gikinahanglan nga ang imong pilion mao ang bulawan, plata o bililhong mga bato nga Diyos ng maayo alang sa imong mapanunod nga kabilin ug mahimo lamang nimo kini pinagis pagkapuno nimo sa Espiritu Santo. Aron sa paghimaya sa Dios pinagi sa imong mga buhat nga maong pagbuhat og Dios ng maayo, kinahanglang isugid, i-rebound mo ang imong sala matag gayon nga ikaw makasala. Kinahanglang pangitaon mo ang imong tukmang pastor o maminaw ka kaniya. Samtang siya nagmasubayon, nagmalahutayon sa iyang direkta nga pagtudlo kanimo, gikas orihinal nga mga pinulungan sa pulong sa Dios. Ang Hebreano 9:14 nagkanayon niini, kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang Espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapusalanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Ingon nga usa ka Kristohanon, kinahanglan nga
dumtan mo ang sala. Apan ang sala di man ang suliran nga mao ang musuway sa paghanok sa imong panghuna-una. Ang pagkaokupado sa magtotoo diya sa sala, makapagawas kini, makaproduce kini usa ka matang sa pagka-arugante nga gitawag og crusader arrogance sa in-English pa. Usa kini ka bisyosong klase of religious intimidation nga musangpot ngadto sa tawhanong maayo, human good, nga gitandi sa kahoy, kogon ug dagami, wood, hay, and stubble. Ang komisyon sa Dios diha kanimo dili ang pagtuliid sa kalibutan, pinagi sa pagtumbok sa mga sala sa uban, kundi itawag kaniya aron imong maagda ug mada ang kalibutan ngadto kaniya pinagi kang Kristo nga maong ingnuntang the highest form of divine good. Now, atong hisgutan kining pagkamapahitason o pagkaburong magakuyog. Now, Dias Pilipos 1:21, si Apostol Pablo nagkanayon, kaya lang kanako, ang kinabuhi mao si Kristo. Sayod si Pablo, nga iyang matuman ang plano sa Dios sa iyang kinabuhi, kana kung mo representar siya kang Kristo pinagi sa iyang pagkapuno sa Espiritu Santo. Dili siya maka-operate o makahimo pinaagi sa iyang kaugalingong kahimuan. Diha lamang sa iyang pagtugot sa Espiritu Santo nga mao'y magapuno o magakontrol sa iyang kinabuhi nga siya makaproduce og Dios nung maayo alang sa paghimaya sa Dios. Ang produksyon sa atong Diyos nun nga maayo, pagapanalanginan sa madagayaon din ni sa yuta, ingon man dito sa langit hangtod sa kangturan. Dias Proverbio 11:30 kini nagasultiog. Ang binuhatan sa usa ka matarong hamtong nga magtotoo, usa ka kahoy sa kinabuhi. It's a tree of life. Now sa dihang makasala ka, maputol ang imong pagkikambitay sa Dios. Himatik di kini. Wa ko maingon og relasyon. Wa ko mag-ingon og relationship. Nag-ingon ko og pakigambitay, fellowship. Kung makasala ka, di man mawa ang imong relasyon sa Dios. Ang imo rang pakigambitay, fellowship. Sabtag yun na. Kaysa diha mituo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas, nahimo ka diha nga usa ka sakop sa harianong panimalay sa Dios sa dayon forever. Apan sa higayon nga makasala ka, bantay, mawa diha kanimo ang pagpuno sa Espiritu Santo o busa mahigawas ka sa pagkikambitay sa Dios. Nakasambot ka ba? Now, ang ikaduhang Juan 9 nagkanayo nini, ang tao nga wala magpabilin o wala mutuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan ug ang anak, ana kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Usab ang 1 Juan 1:5 nagkanayon, mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Ang keyword ning maong teksto mao ang pulong nga kangitngit. Ikaw ana sa kangitngit kung nagtinir ka og sala ug busa nahigawas ka sa pagkigambitay sa Dios kinsa maong kahayag. Nasabtag yun na. Padayon des versikulo 6, kung moingon kita nga naiusa na kita sa Dios sa panagpuyo di ay gihapon dihas kangitngit na makak kita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Kung ikaw nagpakasala ug wa ka mo rebound, wa nimo isugid kanang maong sala, apan mo ang kun ka lang gihapon nga naakas pagigambitay sa Dios, bakakon ka.
Wa man gyud kay pagingambitay sa Dios kung naa kay wa ikumpisal o wa isugid nga sala diha sa imong kinabuhi. Bantay gyud niya na. Mao nang magmatngon kita kanunay. Mao nga ginahanglan nato dugang pangpulong sa Dios. Kasabot ka? Diha sa 1 Juan 1:7 ang pulong sa Dios nagsulti sa pagingon. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios ana sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Now, ang sinultihan nga magpuyo sa kahayag o magalakaw sa kahayag, walk in the light, parihara na o susama ra kini kahulugan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Okay? So, din nila muna kita mo parking, no? Muhunong o gato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini. Okay? Hinaot nga ikaw naka-cut-on o nakapupo o dugang pang pagtulunan bahin niini. Mga basic kini, mga sinugdanan kini, mga puntos doktrina. Bisan tudog mga sinugdanan kini, labaw pa na itong gikinahanglan. Balik-balik ko na itong kinahangtod nga mahimog yung tinuod na sa atong kalang. Parte na, bahin na sa atong pagka-anak sa Dios. So, padayon ta og manini og magaampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya. Sa imong pagtudlo ka na mo sa imong dugang kamaturan. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saad. Ubani kami sa among pagbuwag-buwag karong adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagwalik ugma dinhi. Salamat ni among Bible study, pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.